Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan pagbuhat nga makugihon alang sa Dios. Ug ang atong teksto makita sa Colosas 3:23 nga nag-ingon, bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhata kini sa kinasingkasing nga ingon sa nag-alagad kamo sa Ginoo ug dili sa tasbo. Adunay dako nga buluhaton nga angay pagabuhaton dinhi sa atong kalibutan. Ang mga lalaki ug ang mga babayi angay nga makabig, dili pinaagi sa mga gasa sa dila o sa pagbuhat nga mga milagro, apan pinaagi sa pagwali ni Kristo nga gilansang. Nganong ilangan pa man ang pagpaningkamot nga ang kalibutan mahimong arang-arang? Nganong maghulat pa man sa maayong mga butang nga mahitabo, sa mahalon nga mga kagamitan nga ihatag, diha sa tanan nato nga buhaton, bisan og atong bulhaton anaa sa tindahan, sa umahan, o diha sa opisina, angay nato nga pagpaningkamutan ang pagluwas sa mga kalag. Kini nga kinabuhi puno sa madagayaon nga mga kahigayunan, na mahimo nimo nga mapalambo diha sa mga abilidad nga gihatag sa Dios aron ikaw mahimong panalangin ngadto sa uban. Ug sa diha ikaw pod mausab mapanalanginan diha sa imong mga wala sa pagunahuna sa imong kaugalingon, sa imong pagbuhat sa ingon. Ang walay hinungdan nga mga panghitabo usahay mahimong panalangin ngadto sa tawo nga nagabuhat niini, uban sa prinsipyo ug kinsa ang naanad sa paghimo sa insakto tungod kay kini mao ang insakto. Pangitaang hingpit nga kinaiya ug tuguti nga ang tanan nimo nga pagbuhaton makita man ug madayig sa tawhanong mga mata o dili, pagabuhaton uban sa usa ka mata nga angay sa paghimaya sa Dios. Tungod kay ikaw iya sa Dios ug siya nagtubos kanimo sa kantidad sa iyang kaugalingong kinabuhi. Pagmatilub-anon sa pinakagamay ug bisan sa pinakadako, kat-uni ang pagsulti sa tinuod, sa tanang higayon sa pagbuhat kung ang unsa ang matuod. Tuguti nga ang kasing-kasing tibuok nga gitugyan ngadto sa Dios. Kung gidumalahan uban sa iyang grasya, imong mahimo ang ginagmay nga mga buhat sa pagkamaayo. Bubuhat sa mga katungdanan nga gisagon diha kanimo ug magdala sa tanan nga kahayag diha sa imong kinabuhi ug kinaiya nga tungod niini mahimo nimo nga madala makatag ang mga gasa ug gugma panalangin samtang ikaw magalakaw sa dalanon sa kinabuhi. Ang imong mga buhat taas kaayo ug maabot bisan hangtod sa kahangturan. Ang imong mga buluhaton ni ining kalibutan makita dito sa langit ug didto kini magkinabuhi. Hangtod sa walay katapusang kapanahonan tungod kay kini nakaplagan nga bililhon diha sa mata sa Dios. Hinumdumi nga bililhon gyud ang pagbuhat sa tanang bililhon nga buluhaton. Magampo ta mga kapaglaom. Ginoo, daghang salamat sa imong pagpukaw sa amo kaning buntaga. Daghang salamat sa mga grasya ug imong gipakita sa amo nga kamaayo. Tabangi kami Ginoo nga magalakaw diri sa kalibutan nga mamahimong buutan, mahimong maayong ehemplo sa ubang tawo kung asa man sila ug makita nila ang imong kinaiya sa amoa. Daghang salamat sa tanan ug pasayloa kami sa mong sala. Sa ngalan ni Hesus. Amen.